Pili-pili na sila, oy. Char. Surprise. Wala sa plano na. First time ni Banana nakapunta. Fully vaccinated na ko. Di ami sa Milas karon mga kahigalaan, gikuha ko ni Madam Lori dito sa bahay kay kahibaw na mo di ta katigo mo drive nakisakay na pod no. So mauni ang Milasod. So medyo daghan pud tawo no kay nindot ko na diri first time pa pud na nakaari. So ito na si Madam Gina. Oh, di ba? Yolot. Birthday girl. Last week birthday ni Madam Lori. So treat ko na niya karon. Long noodles, long life. Magsige na lang matagka og noodles ani kay aron mag long life. Mo ni mga customer mga white South African. Hangol og soft drink so mag-Coca-Cola tayo. Mo ni among pagkaon, among lunch. Medyo diet kami karon kay murag nambok na. Salamat Madam Lori sa treat. Aron ka seryoso, kutkot na dyan pitaka na ng kabagao sa nool, daghang kwarta. Mupusing unta ko diri ba, mauwa mo pugboy kay daghang tao diha sa kiliran ba. Diri pod mupusing pud unta ko ba molingkod ko sa mga imnonon, kaso kay sa tubangan, naman poy customer nay nangaon ba. Maawa man pug ko. So next time na naman. Char. Picture. Madam Gina Usa mi manguli, muhapit sa amis Walmer Park. Diyan nami sa Walmer Park. Mo nilang giingon nga Walmer Mall. Nindot si Jad, si Zakadjo ingon nga dako. Madarag smile pero sagaran mga tao dire is mga puti kay ang Walmer good nga lugar is mga puti, sagaran ang namudyo. So mga puti pudang naa diri so diri may gikan basement ni diri as ubos kay diri nagpark si Madam Lori. Di ba? Char, pinahay di ay pod. Ari daw puno make H&M kay daghang sale. Kaso apotay kwarta ani no, ambot ani nila og mopalit ba. Ang ganda ng mga dress nila ay. Kaso ang price. Pili-pili na sila oy. Tag-video na lamang taan ni mga kahigala oy. Si Madam Gina po do, pili na si daghang 90s dress unjang gabi ko no. Aroy nawa magduha ka madam ato sa nantawon diri speakers kung naaba sila diri kay nawa man sila sa akong pananaw kay lagi na busy pugog pili-pili kung unsay barato. Aroy Ginoo ko. Oy dera dis madam nagbitbit na gijang paper bag nakabayad na day si Ja. Nakapalit na gajud ko mga kahigala tantong pili-pili na ho. Charan! Secret ra og unsay akong gipalit. Hapit sa ami sa Crazy Store. Namalit sila balon kay birthday daw silang Banana ug mapuhon. Gibit-bit na. 3 days later. Nasa suki kami, galing kami nag-grocery. Pero hindi na ako nagkuha ng video, no? So dumaan muna kami dito sa suki nung pinuntahan namin nila Gina at Lori. Dito kami mag-lunch. Naalala nyo to, Wala kaming bihis. Wala sa plano na pupunta dito sa suki. First time ni Banana nakapunta dito sa suki. Sometimes the chili fish. I forgot about the menu. Chili fish could be good. May video na ako dito Pero magkuha na lang ako ba para makita nyo ulit. Pag humana mo grocery, plano na mo nga mga food lovers no kay mamalit mi og kanang veggies and fruits og mga tupod mi sa supermarket ba Chinese kay magpalit mi og lumpia wrapper ug uban pa mga noodles. Pero kay gipanggutoman mi mo nang ditso na mi diri sa suki. Kay para pod si Banana makakita og unsay suki. Tingnan niyo si Banana tingin-tingin lang sa paligid ba kay lagi first time pa diyan nakaari. Ahong giingnan si Banana nga adyo sa kaon kay hausang videohan uno sa dihang gigutom na di si Zao nakatawa si Zao kay lagi giuna pa ko ng video sa mukaon
Saniba mo man atong sakit lagi. Salamat Ginoo, busog-lusog taon mi si banana pod busog-lusog. Maula na naman. Anja, traffic pagajod. And what did you think of lunch? Lunch was delicious. Yes. What do you think, Mom? Lami. I enjoy it. Okay. Yeah. You can take me for Asian food any day of the week. But it's not cheap yet. Yeah, but it's okay. Good food I don't mind paying for. Okay. Bukas na lang kami pupunta sa Chinese supermarket kay akuan din na madag smile. Sa food lovers na lang muna kami. Kay importante ang veggies o fruits kaysa ubang mga anik-anik. Utog na jud taon isuroy karon ang tanawa. Isa po'y ganahan maglaroy-laroy ug ingan ni talamak. Hapit na mi moabot sa food lovers. Usa mi mo ngadto sa Chinese supermarket di ami sa mga puma nga mga sapatos bagalan lantaw mi diriha ug tagpilaon ug sa dihang aramang mahala. Di mami ka-afford oy, so gasi-siya lamang no, at least nakakita mi. Mao ni ang gawa sa Chinese supermarket. Daghan pud silang tinda arang daghan na mo nga ri mga white South African, then may mga Chinese of course. Unja magpili-pili nako kung unsay barato kay medyo di pud basta-basta ang presyo oy makalisang. Dit na mo ni banana mga kahigalaan ga-travel mi duha ka taon kaso ang full video ani sa next vlog na lamang naho ibutang hakay medyo taas gajod unja taas pud among travel di madag smile. Kaganapan na ho karong Monday is nagpasikandos ko sa ahong vaccine ba. Medyo way kataw-taw pod so nagpasalamat ko sa Ginoo kay dali ra ko ani mahuman. Waiting na lamang ko way ko'y katapad. Nag-iisa lang si Higala. Thanks God, fully vaccinated na ko. Di ba? Human akong tupok. Mao pa'y paghuman na hog, pabaksin. Pero di ami diriya sa Pick and Pay dapit no, sa Walmart baling. Hapit mi diriya kay naitujo si banana. Unja pagkahuman diriya, mga to may car wash kay magpalimpyo may sasakjanan kay ara ng hugawa. Ni Pick and Pay and then si banana diara kay na jay tujo diha dapita nga shop na siya gipangutana na itujo lagi basta sekreto lang kung ano. No need na itel. Nagpalimpyo may sasakjanan kay among-among ni sa among lakaw pagkasandi no kay arang lamaka jud gikan pod nag-uwan. Makita ra ninyo next vlog kung unsay naong sa among sakjanan kung unsa ka bulingit. Wala ko kabalik sa inyo gahapon kay alam nyo na no, nagpa-injection ko. Kaluyan sa Ginoo okay ra ko ko'y gibati. Not like sa unang first dose ba nga. Labad ang lain akong pamati. Pero karon sa Ginoo, dili labad akong wala ko gipamati as in. Giligo pa gani na ako karong adlaw. Maniud to ta mga kahigala, agbahaw nga sobra na mo gahapon kay daghan akong giluto nga kanon, gi-fried rice ni banana and then apoy sobra nga isda nga gi-fry pud na ho. So maura ni among paniud to. Pinubre unja gija pud na pud siya pinabread kintahay. Nasa labas kami ni Banana pero si Banana may tinignan saglit na naman at bibili din kami ng limon. Walang nga akong bihis kay daddy bitaw kung maglaroy-laroy diri ra ko sa sud sa sakjanan. Si Banana nag-absent pagka Friday till karon no Tuesday. Kay lain ijang pamati wa just kondisyon ijang lawas kay kanay laging tiguwang na. Daghan ng pamation ako gani batanon pa daghan ng gipamati sa lawas si na bakha no nga idara na. Pero ugma mobalik na mi og trabaho Wednesday. Gasta pa mi diri kay nagpalit si Banana og limon para kay Madam Upay. Dito kami bumili sa kalsada ng limon kay luoy pod baag nagtinda. Nagbitbit in town sa ijang batang gamay. Nagluto ako galing ng chicken apritada pero naay celery og mushroom. Mao pay paghuman og luto, panghugas, hipo sa kusina kay mao lagi to among bawnon ug mapuhon ang chicken apritada. Mao ra to ang ma-share na mo ni Banana. Walay masyadong kaganapan. So lagi niyong tandaan mga kahigala is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy and most of all be kind. Nasa kwarto na naman kami ni Banana. Yan. Love you all.